Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Gano kapito? Huwag sa'yo. Makaagi ta gasolinahan, boss, kaya magpagasolina ta. Awa na gasolina ng motor. Huwag ko kabantay, boss. Gamay na lang. Balag mahal tungod sa gubat sa Iran. Adali. Di na ginikabot sa syudad ni atong motor, boss. Sa? Magpagasolina. Magpagasolina sa taos. Nai gasolina station sa unahan di apito. Anata dia. Oh. Ganong nagsige magbusina sila sa Aida? Alas, si Rinaldo ha. Hmm. Murag mapit sila ng gasoline station, no ha. Nani, siya si Ma'am Aida. Okay. Mas labing mayo kay magpagasolina po ko. Nihunong na sila sa gasoline station. Mahunong puta. Sige, sir. Huwag malagi tayo nakita ang gasolinahan, boss. Ay padayon na pagpadagan god. Basta kay nakatimaan ko nga dunay gasolinahan ni dapita. Padayon lang pito. Sige, tagpadayon. Mahot na natain eh. Kung mahot na namuhunong maning motor. Malasa yan ang kinabuya, eh. Samot ka malas kay gabi sige ka kanta og maywe. Usay lamot pa siya kung kanta. Kabantay ka. Kasagaran nga mo kanta og maywe mamatay. Binuang man na mo, boss. Binuang man na. Manungo man ka na ako, eh. Gusto binay kang mamatay na ko. Wapabahuman og pagasolina? Wa pa, Mama Dolor. Ano man lala? Kay ko ang kining kaihiyaw naman kay ko. Ay! Pangihi lang sa, Mama Dolor. Dali nang, ubananti ka. Sige, obre. Unag naog nang. Sige na lala, kanaog na. Lagi nanaog na bitaw ko. Nakita sa akong tuhod. Ay, okay. Taluay ni Mama Dolor. Maglisod agad siya. Hasta sa pagkanaog sa sakyanan. Asa mo duha, Obre? Mama Dolor. Ay, kahiyon ang tigawang Rinaldo. Murag, wa may CR ning maong gasoline station ma? Time pa ha? Ako susihon. Ay na lang susi. Ayaw na lang kay sa likod ako mangihi. Hindi na madaw ikagawaso na kayo na. Sige ma. Obre, ipaliho ko ni Mama Dolor. Ako rin may bawa niya. Dali nang. Okay na? Sige, full tank na dyan, oh. Full tank na po ha, Aida? Rinaldo. Gamay lang po ang kuwang din ako sa kinan. O ma-full tank na sad. Okay. Huwaton mo na mo, Rinaldo. Wa pa mo magpangi sila la Dolor. Kaya gud. Pabuto lang na to si Mama Agapito. Nga ba, nabiakas ti kuwang. Dugay man kayo na makaihi. Ihigo naman gud sa siya. Ay, pabuto lang gud na to, good. Reynaldo, hawaton sa nato si Mama Dolor. Wa pa rin sila nabalik? Usa ka baril ni ko yung naihi ni Lala Dolor. Nana sila sa Aubrey. Nanggawas nagikan sa likod ining gasoline station. Wato na to sila. Hala, Ngano? Papa Rinaldo. Kanang motor nga ni Hunong. Nakamayong ko. Ha? Motor ka na ni Victor.
na kay kwarta riya, boss. Musa, ako na mo bayas gasolina pito. Aki sa man di ay ngawa mo ko idang kwarta. Ay binuang niya. Ako ba yung nakabayas pagkaon na to atong usang adlaw, ha? Unya, di lang tapakarga ini. Sigurado ka ba, anak? O lagi Papa Rinaldo. Murag naglalis ang dawa nga sakay sa motor. O, nagsakay nang. Hinay lang nang, ha? Oo, nay ko hinay. Ups, ups, ups. Thank you, Lord. Thank you. Aubrey, sakay na dahin pagdali. O, nang. Carmela, ngano day ka nagdali lagi ka? May signal ba ka kinidapita? Ngano, Rinaldo? Adto ta sa unahan. Atong biyaan si Ma'am Aida pa. So ayan ako siya tawag. Aron nga makabantay sila. Tawagan ako si Aida. Nakasakay ng tanan, no? Sige kay, mular ka ng takay. Doon na ba sa unahan sila si Rinaldo, oh? Oh, may nanawag man. May signal na di ay ning dapita. Oh, hello, Rinaldo. Aida, nagkabantay pa mo sa motor nga nagpagkasulina. Oh, hunong sa ta, hunong. Tapari ang sakyanan nila ni Rinaldo. Rinaldo! Aida! Ngano di ay? Unsa man ang motor nga nagpagasolina? Ma'am Aida! Motor ka na ni Pito! Oh, unsa? Aida! Unsa itong buhaton? Sila di ay na? Maayo kay kita ang una nakakita nila. Higayon na nila to. Unhan ta sila! Kapoy ba yan ang game tanga? Tiuna na lang natong armas ang gasolin boy. Unsay ngan? Unya lang pagbago pito, kailangan ta sa syudad. Ako'y diskartes gasolin boy. Ha? Ako'y dool niya ug ako siyang tiuna na ron kargahan na gasolina. Naway bayad-bayad, ha? Nahadlok ko. Maglarga na lang ta. Padaganan na ning sakyanan ni mo, Rinaldo. Lala Lulor. Nagkurog na ko. Rinaldo, si Mama Tulor. Sige. Mulargan lang ta. Aida! Larga na ta, ay. Kamu rin bahala nila. Okay, sige Rinaldo. Una na lang mo. Kami na bahala ng duha. Sige na. Ayaw puliyo ka. Pusin ni Elias magilid. Kargahi ang among motor o gasolina. Pagkalik! Diyok yung! Kana, full tank pa ya. Lala Lulor. Relax lang taon. Uy, relax lang. Sa na kapag relax ini. Nervyos naman ko ini. Ma, ikaw rin makapahunong anak imong nervyos. Pagkusgi nagpagpadagan sa sakyanan ni Rinaldo. Sige na be, kay aron magkapalayo tayo ning dapita. Oh, ma. Ay, Barstilan, Dolor. Ang mga buang ay nakapaggasolina gyud. Aida, murag may gitiol masakilan sa gasoline boy sa lalaki kay kauban Pito. Gay ayon ng matawhan hada. Sa kung saon dautan gyud na sila. Sige lang. Makabaws ra ka ng gasolin boy. Paaboton ta lang nga mahuman sa gasolina sa motor. Mana? Yango lang eh. Kiyawan ka sa. Sige, balik kong lingkod dito. Kung ayaw sultihan mong kaubang babae, ha? Gawa, may mamayad. Angkas nagbalik, boss. Pagdali. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!